The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mark 24:14 says, And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. The grass withers, the flower fades, but the word of our God stands forever. That is according to Isaiah 40, verse 8. There hath not failed one word of all his good promise. It is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit, and they are life. 1 Peter 6, or rather 1, 6-7, verse 6, this brings you great joy, although you may have to suffer for a short time in various trials. Verse 7, such trials show the proven character of your faith, which is much more valuable than gold that is tested by fire, even though it is passing away, and it will bring praise and glory and honor when Jesus Christ is revealed. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 1:12, but to all who have received him, those who believe in his name, he has given the right to become children of God. Romans 10:9-11, because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes and thus has righteousness, and with the mouth one confesses and thus has salvation. For the Scripture says, everyone who believes in him will not be put to shame. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, kikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon, atong susiyon atong kaugalingon kung nabatay mga sala pa nga nabuhat, kay kini is an offense to the righteousness of God, to the justice of God. Busa, as believers in Christ, we have to use the principle of 1 John 1:9, which we call the recovery technique, and which is rebound. So atong ikumpisal, atong ihinganlan, atong admitihan, katong nabuhat na itong mga sala, ngadto sa atubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, nga wala pa'y kalwasan, dapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon, yung most important decision that you can make in your life, ang pagtuo kang Hesus Kristo. That is the most important decision. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon.
Let us pray. Heavenly Father, we thank you for your faithfulness to your word. We thank you, Lord, for this privilege of gathering ourselves together in fulfillment of your command that we have to assemble ourselves as your children and study your word. We are gathered here once again for the purpose of listening and assimilating your precious word. Magampo kang iyo Diyos nga kami lamdagan sa balang Espiritu Santo mahitungod din ang among paghisgutan di ining adlaw. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to your word with an open mind. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Aniano sa kita once again. Og atong gibiyaan, atong gisgutan kagahapon ang mga punto bahin sa mga pito ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. 7 declared wills of God. Atong gisgutan usab ang pito ka mga Dios nung pagsangkap alang kanato mga magtotoo. 7 divine provisions for us believers. O gatong gisgutan ang 3 wills of God for believers, like viewpoint will of God, operational will of God, and geographical will of God. Ug katusab nga upat ka mga Dios nun nga katukuran o institutions, the 4 divine institutions, namely ang kabubuton, muna una, ikaduha ang kaminyoon, ikatulo ang panimalay, ug ang ikaupat ang nasod. So, atong ipadayon ang atong paghisgot bahin ini. First of all, kitang mga magtotoo. Ni atong mo atong ingnon ug atong i-rewind jutay. So wala pa kita mahimong mga magtotoo. In other words, before we got saved, nasayod na kita. Well, of course, ato lang kining nasayran sa diha nga kita nahimo ng mga magtotoo as we went along with our spiritual momentum, atong na recall o atong na sayran unsa gyud ni tabo nato niadtong wala pa kita maluwas. Kaya ato namang nasayran ang doktrina nga gumikan kay kita mga kaliwat man sa una nato mga girikanan nga si Adan ug si Eva. Mao naman na ilang mga ngan sa diha nga sila nalang laglag, may supil sila sa mando sa Dios dito sa paraiso. Mao na nga kita kay na panunod man nato atong na sao ba ingno nato sa Bisaya. Nasao nato atong na panunod nangaangin. Okay? Kita sa ilang gibuhat nga mga sumusunod nila. Ngawas kung moingon kag di man ko kaliwat ni Adan ug ni Eva, which is impossible. Kitang tanan nga mahimugso ni ining kalibutan. Napahiran o nangaangin lagi. Gumikan ni ining nabuhat nila ug busa ang atong kahimtang ingon nga mga tao kaliwat sa katawhan mao atong gisunod katong formula, Adam's original sin, ang original nga sala ni Adan, dugangan pa kana sa kinaiyang makasasala. Ang resulta unsa? Spiritual death. So, o atong binisayon espirituhanong pagkamatay o kamatayon. Now, akong balikon, ang formula, Adam's original sin
plus old sin nature equals spiritual death. O kita naka katuna o nahibawan na nato nga kining panultihon nga spiritual death dili kini wa kini magpasabot nga mamatay ang espiritu kay wa ang espiritu mamatay. So kana panultihon lang would say group of words o ingon ta phrase nga nagulagway nga kitang mga kaliwat ni Adan ug ni Eva na panunod nato ang ilang kahimtang human sila musupil batok sa Dios. Ang ilang kahimtang mao kana Adam's original sin plus old sin nature kaya nitapot naman ang kinaya makasasala ngadto kanila, then spiritual death, patay espirituhanon. Ang buot masabot sa spiritual death mao ang hingpit nga pagkaimulag sa tao gikan sa Dios. Total separation of man from God. Total hingpit. In other words, wa na tay labot, wa tay kalabutan, wa tay relasyon sa Dios kaya naputol gumikan itong na buhat lagi sa atong unang ginikanan. Okay? So atong napanunod, wag gyud kay mahimo. Kay mao man gyud na ang kamatuoran nga gisaysay diya sa pulong sa Dios. Naran nimo mudawat ka ba niya na udi, basta mo kana ang kamatuoran. That's the truth. Okay? So patay spiritual. Nahimulang kita sa hingpit sa Dios. So buhi kita sa lawas. Physically alive but spiritually dead. Just imagine, tanang tao. Okay? Kana ang kahimtang nato sa wa pa kita makadungog, wa pa ta abuti sa mayong balita sa kaluwasan, kay mo magkana ang andam sa Dios, gimugna sa Dios, giplano sa Dios, nga kitang mga katawan kaliwat niya mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios. Aton lang gamito ng purong kiliran. Well, anyway, that's analogous to mahibalik ta sa atong relasyon ngadto sa Dios. Sa diha nga kita mudawat nga nang giandam, gitagana, gimugna sa Dios nga plano sa kaluwasan. Okay? Just imagine, gipadala niya ang bugtong anak niya. Bugtong anak sa Dios. The only begotten. Unsa may gisulti sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have everlasting life or eternal life. Namo na? So, okay. Ato ragon at aton pagpahinumdum nato sa gibuhat sa bugtong anak sa Dios. Kaya ato manguning okay, ato na sad ning ingnon nga i-rewind due time. In eternity past. Okay? Sa pagtan-aw na sa Dios sa atong kahimtang ingon nga mga tao nga wa lamantay laing kapaingnan o padulgan gawas lamang sa linaw sa kalayo. The lake of fire. Maginganlas kasagaran, kadaghanan o impyerno. Dili buot ang Dios nga naay iyang mga binuhat nga moadto sa impyerno. Kaya ang impyerno wa na iandam o buhata sa Dios para sa tao. Para na sa kanang ni Satanas o iyang mga demonyo nga 1/3 sa milyon ka mga anghel ni sunod ni Lucifer kanhe karon Satanas naman. Mao na kita nga mga kaliwat niya dan gihimuan tag plano sa Dios nga kita mahibalik. Mo to laging atong gihisgutan naman ni of this is just a review nga in eternity past naghimo og tigom ang mga sakop sa balaang Trinidad.
the members of the Godhead. Okay? Pinagi sa pagtawag sa Dios nga Amahan og usa ka tigom. Mo ni gitawag nato Eternal Life Conference. Kay gitan-aw man sa Dios in the corridors of time ang kahimtang sa tao nga wa gyud siya laing kapadulungan. Impyerno ra gyud. May bulag man siya gyud hangtod sa kangturan. Manang Dios may patawag sa maong conference. Gitawag niya ang mga sakop sa Balang Trinidad, Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo o Dios Espiritu Santo. Miingon ang Dios nga man mag-meeting ta. Itong himuan og kanang plano unsaon nato may balik ang atong binuhat nga mga katawan. Okay? Unsa may itong mahimo. Unsay atong plano. So mao to nga mi isas kamot si Ginoong Jesucristo mingo. Okay ako'y mo voluntaryo. Manaog ko niya ng labihang gamayang planeta na di ito nagpuyo itong atong mga binuhat ng mga katauhan. Akong luwason sila. Pakamatyan ko sila. Manaog ko niya na gamayang planeta. Okay? Motoy, pagboluntaryong Ginoong Jesucristo. Magpakatao ko. Sama nila. Okay. O ang Espiritu Santo po biisa siyang kamot maingon po siyang ako, ang akong papel, ang akong himuon mao ang pagpasabot sa mga tao. Unsaon nila pagbalik nga rika nato. Pasabton ko sila. Akong pasabton tataw, tinaw, klaro. Unsaon gid sila maluwas. Okay. So that was the plan of salvation nga ilang gimugna. Okay? So, fast forward na to. Si Ginoong Jesucristo, magdugay. Unsa? Because He was the Word, nabitaw na sa Juan, and the Word was made flesh, and dwelt among us. Siya pulong nagpakatao. Didto siya muturok sa taguangkan ni Maria na magipili sa Dios kay puno magdoktrina to sa Maria. Nagtubo man siya in grace and in the knowledge of God. Okay? So, sige siya tuon sa Biblia, sa Old Testament. Allah, sige siya tuon. So, doktrinada kanto sa Maria. Mo ito gipili sa Dios. O dito miturok, pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo. Way laki ang na hilambigit itong pagturok ni Ginoong Jesucristo taguang ka ni Maria. Okay? Way laki ang na-involve. Wa pa Jose makatandog ni Maria. Okay? O ito to Jose, marang nang luod to siya sa pag-ingon niya nga kanang nanamkon. Mabdos si Maria, yung asawa niya. Ingon Jose, uy, man kumuhilabot ni ang asawa nga no manin namuto nga. Mo nang sa iyang pagkatulog kini Jose gipakita ang damgo. Pinagis anghel mingon ang anghel. Jose, ayaw ka guol o tingali murag nagduha-duha na mo ka. Jose, kanang gipanamkon siya mo asawa sa Maria, dili na binuhat og tao. Ang galalang niya na ang Espiritu Santo. Buhat na sa Dios, Jose. Mo na nga balik. Kaya mo raman tuhing kagiw to si Jose. Balik. Balik dito. Unya ka may doktrina mo po si Jose yun. Balik siya. Siyang asawa. Kiliran siyang asawa. Og wapa niya tanduga si Maria. Kay nanam ko naman lagi si Maria, si Ginoong Jesucristo dito siyang tago sa iyang tiyan. Okay? So, fast forward. Dito, natao si Ginoong Jesucristo dito sa pasungan. Dili sa mga palasyo, sa diyang mga dagkong mga kanang balay, hotel, barugon sa.
hospital ba nuwa. Dito yung taos pasungan. Dito siya nagpakatao o tinambungan sa mga karnero, mga kanding. Mao na lang to tayo may mga dumuduaw dito. Pinagi sa pagtanaw nila sa kanang bituon nga nagagiya kanila ngadto dito sa Belen. Mao na to. Nataos Ginoong Kristo. He was born in kanang total kanang poverty sa iya kadto iyang pagkita ka na itong mga katawan sa iyang pagkamapausanon ngadto sa kabubuton siya nga mahan. So mo katong itabo okay, fast forward na po nato nagkinabuhi Ginoong Kristo hantod sa edad nga 30. Okay? So sa iya ng pag-abot dito tong Panginoon sayod siya. Nasayod siya sa iyang kanang buluhaton alang sa kaluwasan nato. Dito din lang natudo kayo no kadtong pasyon niyang iyang agian gyud gikan sa kanang pag luib sa iyang usa sa iyang mga tinun-an nga si Judas Iscariote nga mo'y gigamit nga mo luib sa atong Ginoong Jesucristo then gamit siya nga maoy mo kanang tudlo o kinsa man ang ilang gipangita nga maoy ilang arrest. Will be arrested. Si Jesus Christ was to be arrested. Okay? Oh, of course, before niya tutuod, sa pagyod siya ilansang sa cross, dito pagyod siya sa in the palasyo sa gobernador. Kaya katong iyang paghusay niya to, it was illegal. Okay? Illegal trials ang giagian ni Ginoong Kristo. The most unjust katong iyang giagian. Panmao kadto ang pagtuman gyud sa kaluwasan nato. Ug didto gihampak siya, ludan siya, sumbag siya, kulata dire, bunalan pa dito. Antod nga ilag yung kanang koronahan o tunok. Dito nakita man nato kadto sa Passion of the Cross. O grabe pa ang tinuod yung kahintang ni Jesus Kristo. Dili kay kadtura. Sa iya yung ayo-ayo nagyud si Ginoong Kristo sa pagsakit nila. Wa na magahitsura yang naong. Wa na di na hitsurag tao. Guba yun. Tinuod ang paghulagway niya sa Biblia. Iya katong giluom. Ikaw ra yang giuna-una. Paminaw. Ikaw ra ba gyud ang iyang diha siyang una-una samtang nag-agi siya niyadtong pagkapait, pag-alantuson nga iyang giagian, pagsakit kaniya, pagdaog-daog kaniya, pagbuli kaniya. You see? So, wala magdugay dito, gidan lagi papasan sa iyang cross mismo. Nito ilang lansang na yun. Duha niya ka kamot. Duha ka tiil. Hantod saka na siya dito sa cross. Gikas alas 9 sa buntag. Hangtod sa alas 3 sa palis sa hapon. Dito. Kung yung mga hinumduman ng pito niya ka mga pamahayag statements ni Ginoong Jesucristo nga common kayo sa mga kadaghanan nga 7 last words. So, mo kato iyang gibungat samtang siya antos siya dito. Gumikan lamang nimo. Kadungog ka? Kasabot ka ba? Ikaw ang nakaingon. Ikaw ra ang iyang gihuna-una.
ikaw, you are the main cause sa iyang kasakit nga giagian. Natukma kini atong ipanghisgutan nining panahon sa Kwaresma, Lenten season. Mao na nga pagka grabe yun ang giagian. Okay? So, alas 9 buntag, dito gisugdan na nila dito. Nila pag hubuan si Ginoong Kristo, pandi gyud sila makahubo sa iyang ubos nga di gyud, wa gyud, dili di gyud mahitabo. O unsa? Gidusla kang iyang kilid, mibuhagay ang dili na dugo. Unsa na? Liquid na lang. Wana. Kay grabe ang ilang pagdagmal sa atong Ginoong Kristo. O mo na kini ang iyang giagian. Okay? Nagbungat na siya mga pulong dito. Ningon pa siya amahan. Pasaylua sila kaya sila masayod sa ilang gibuhat. Huwag sila kibaw sa ilang gibuhat. Ngayon siya pa. Duha ka mga tulisan sa iyang duha ka kilid dito. Wow, too. Ang usa nagbugal-bugal kang Ginoong Kristo. Ikaw, anak nga ka sa Diyos, ganong di man mo luwason mo kaugalingon, i-appeal me. Mao to'y unbeliever. Mao to'y dili magtotoo. Karon to ala sa linaw sa kalayo. Torments, dili pa linaw sa kalayo. Dapit sa kasakitan. Okay? Nagbugal-bugal kang Diyos Kristo. Apan ang usa, there is pikas, mapaubisadon. Ikatong pikas, mapahitason man. There is usa, mapaubisadon. Mingon siya, Ginoo, hinumdum may taong kugtuan na kasi imong gingarian. Tiya mo na. Og si Ginoong Kristo mitubag. Karong adlaw, uban ka kanako sa paraiso. No, gato. Ang tod si Ginoong Kristo, may nga naghala, sige nagsulti dito sa iyang mga katapusang mga pamahayag. Ingon siya, tapos na. Mao nang gitoy iyang gipamulong. Tapos na. Unsa may tapos? Ang tapos ang iyang buhat sa kaluwasan. Muna. Nahuman ang work of salvation ni Ginoong Kristo. O sa diha nga gibuhian na niya ang iyang espiritu, mingon siya, amahan ko. Itugyan ko ang akong espiritu. Kung dayon niyang pakuan ang iyang ulo, dayon siya namatay. O mao kadto. Gibilin diha ni Ginoong Kristo pag ingon gid niya to, gibilin niya kining ginganlan nato operational divine dynasphere. Gibilin. Kaya ang iyang divine dynasphere ni Ginoong Kristo, samtang din pa siya sa kalibutan, ang ngahan gyud sa iyang divine dynasphere was unsa? Prototype. Karon, alang ka na itong mga sakop sa panahon sa simbahan, the church age. Kini nga itong divine dynasphere karon nga itong gipahimuslan, operational divine dynasphere. Okay? Mao na kini ang ato karong puloy-anan. This is our royal palace. Okay? This is our royal palace sa mga magtotoo. Umao ni dinhi atong duputan karon. Kay kining ato karong puloy-anan mauni ang tinubdan. This is the only place nga imong kinabuhi kining unique spiritual life of a believer. Nung ka, ang atong uluhan niya itong isgutan, unsa? The unique spiritual life of believers in Christ. Mao ni. So, dili ka now I am addressing this to you, fellow believer. Alang kini kanimo.
Way labot mga di magtotoo. Alang kini kanimo fellow believer, isig ka magtotoo. Nga, dili kita makatuman, we cannot fulfill the protocol plan of God sa atong kinabuhi kung dili kita magapuyo diha sa atong royal palace nga ginganlan og operational divine atmosphere. Na okay. Nini nga daw atong isgutan. Okay? Ang mga gates ni ini, okay? Iwa pa magyud ta mo tukig maayo ni ini. Oh, by the way, una-una pagyud mo hisgutan niya ng operational divine atmosphere. Atong hisgutan gamay kining protocol plan of God. Kaya of course, nalangkob man ang tanan nini ang protocol plan of God. May atong tutukan. Kaya ang atong pagkinabuhi nini, we live this as royalty. Ingon nga mga harianon. Kaya nga naman yung harianon man, why? Why do you say harianon o royalty? Tungod kay si Ginoong Jesucristo, the King of Kings and Lord of Lords. Okay? Kaya ang usa ka hari, kinahanglan na siya gingharian. Ang maging harian, ano sa man? Kitang iyang mga sumusunod. This is the kingdom karon. Okay? And we have to live as royalty. O royalty lives by protocol. Kasabot ka. Kaya ang Kristohanong paagis pag kinabuhi can be called the protocol plan of God. Tungod kay ang sistema, the divine atmosphere, for utilizing God's power, sistema sa protocol. Sabta pagayo kini. Sunda ni, aron di ka muwa sa passing. Ang Diyos, medisinyo, mimugna sa Kristohanong kinabuhi. We must do things His way. Kinahanglan natong sundon ang iyang paagi. Dili kay maghimo ta atong kaugalingong paagi. Kay unsa magyubot pasabot sa protocol ato ra goning atong gamay ni protocol. Okay, and of course in English ning po nga protocol. Protocol, ang definition ini is a rigid, long-established code prescribing complete deference to superior rank and strict adherence to due order of precedence and precisely correct procedure. Now, ang tanang element diha sa Webster's definition nagahulagway kini sa plano sa Dios alang sa kinabuhi sa kapagtotoo. Una pa gyud kining long established code. Unsa may but pasabot? Dugay na ni kaayo nga pagkahiluna nga code. Okay? Now, dito sa kaniya tungwa pang tanan in eternity past. Ang Dios mimugna alang sa matag kanang magtutuo sod sa panahon simbahan. Church is believer. Kining daghan rich portfolio of blessings. Okay? Nga kini mao ni makahimaya sa Dios. Who also designed the divine atmosphere nga mao ang atong paagi of taking distribution of those blessings. Kanagi at man sa episo 1:3 hanggang 4. Okay, mao ka na ang giingon og long established code. Ang ikaduha, deference to superior rank. Now, ang pagkamakagagahom sa Dios o ang iyang pagka-omnipotente holds infinitely superior rank. Labihang taas nga ranggo to which we must give complete obedience. Nga kita musunod gyud sa hingpit. Complete obedience. Number 3, due order of precedence. Now, ang kinalabwan yung kanang pasiuna in our scale of values
mao ang atong pagkat-on sa pulong sa Dios, doktrina sa Biblia nga mao'y nagatudlo kanato what assets we possess and explains how to utilize them. Unsa mang mga kanang kaayuhan nga atong naangkon o gipatin-aw pa kita unsaon paggamit niya na. Mao na due order of precedence. And then ang ikaupat, precisely correct procedure. Only by adhering to God's precise policies, pinaagi lamang sa pagsubay sa mga pulisa o policy sa Dios alang sa harianong panimalay. Nato, mga sakop sa harianong panimalay. Do we fulfill the conditions nga kita makatuman sa mga kanang gikinahanglan, mga kondisyon alang sa pagdawat sa atong mga panalangin nga gimugna didto pa sa kaniadtong wapang tanan that glorify God. So, ang grasya, the divine grace, mimugna og gingon tag royal way of life nga naga-define sa authority, commands the royal believer to execute. Atong sundon. We are responsible sa pagtuman ni ining ginganlag protocol plan of God. But God never issues an order for which He has not already provided. Dili siya kanang mando for which He has not already provided the means of execution. Iyan na pong gimugna ang mga paagi unsaon nimo pagtuman. So, to obey God's commands is to tap His resources. Okay? Nakaroon mo ito nakarta sa paghisgot ni ining walo ka mga ganghaan. Okay? The 8 gates ni ining divine atmosphere. Okay? Ato lang ning lakbitan una. Kaya tumanggyon ning tagsa-tagsaon as we go along. Okay. Now, operational divine dynasphere. Now, gate 1. At first gate 1. Unang ganghaan. Ganghaan 1. Ginganlan kini og power gate. Ganghaan nga may gahom. Okay? Gamhanan ni power gate. Kining power gate, gate 1, is the silent, invisible, kanang linaw ra, okay? Nga di makita, enabling ministry of God the Holy Spirit. Kay ang labang magagahong mga Diyos Espiritu Santo, omnipotent God the Holy Spirit, mo ay naga-sustainer sa magtotoo. Mo ay naga-supply ni ining supernatural means sa pagtuman, ni ining supernatural po dili kasagaran nga Kristohanong paagis pagkinabuhi. Mao na ang mando diyan sa Efesios 5:18, be filled with the Spirit. Mao kana ang mando diha, be filled. Kay mao kini ang power nga imong maangkon ingon nga magtotoo. Of course, I'm addressing this to fellow believer. So, Ephesians 5:18, do not get drunk with wine, which is debauchery, but be filled by the Spirit. Okay? And then, keep walking by means of the Spirit. Galatia, Kapitulo 5, versikulo 16. Keep walking by means of the Spirit. Paglakaw, inaagi sa Espiritu. So, mo kani ang gate 1, power gate. Og maato kining ipadayon sa paghisgot sa gate 2 hangtod na ni sa gate 8. So din nila mo nakita kutob. Yan nga itong paghisgot bahin ini. Mag-ampo ta. Amahan na mga Diyos. Salamat kami kanimo nining. Among na katunan og dugang o Diyos. Gikan sa imong kamatuoran. Alam, dagi kami dugang o Diyos nining imong mga pulong o may kalabutan sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak nga kami magkakinabuhi nining talagsaon nga espirituhanong panginabuhi, unique spiritual life sa
sa imong mga anak. Kami magahimaya kanimo pinagi sa among pagtuman nini supernatural nga paagi sa pagkinabuhi. Bani kami o Diyos sa among pagbubuwag. Salamat nining Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos nga imong gamiton sa pagpakaylap sa imong mayong balita sa kaluwasan o sa imong mga pulong, mga kamatuuran, imong kabubuton. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa pagbuwag-buwag. Ing tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.